Miulbo ang sunog sa usa sa mga classroom sa grade 3 sa Suntungan Elementary School sa Lapu-Lapu City at sa unang adlaw sa klase kagahapon sa buntag. Si Luan Mayrundina sa report. Gamit ang fire extinguisher sa usa sa mga classrooms, daling napaw sa grade 6 teacher nga si Nicolay David Kong uban ang mga lalaking high school teachers ang ceiling fan sa grade 3 FL nga nagdilaab na sa kayo pasado alas 10 kagahapon sa buntag. Ako siyang gitira the whole fire extinguisher, ma'am, but sad to say it was not able to turn off the fire. So what I did, nangitat na po kong mga every building mga diri, ma'am, na siya fire extinguisher gid actually. And with the help of the high school teachers, ma'am, no, kay this is not an elementary kuan naman school, naman po high school diri, ma'am. So napo sila ilang fire extinguisher dito. They also help. Mato ni Teacher Maria Leonezo, class advisor sa grade 3 FL, sa pagsugod sa ilang klase kagahapon sa alas 6 sa buntag, gipaandar niya ang tanang electric fan sa iyang classroom. Lakip na ang ceiling fan. Ug kay wa mo andar ang ceiling fan, iya ra usab kining gipawng. Wa siya masayod nga guba di ay ang ceiling fan, kay unang higayon niyang nakagamit sa moong classroom. Apan pagka alas 10:20 sa buntag, nakabantay ang usa sa iyang mga estudyante nga ni-spark ang ilang ceiling fan ug may nagtagak-tagak nga daw mga baga. So what I did, I asked them all to go out. Wala na ko sila gipadala og mga anything like their bags. Ako lagi gipabilin tanan. Ako lang silang kanang secure nga dili gid sila maigo. So ni dagan ko diri sa breaker, akong gi-off, but ang kayo ni continue gihapon siya until ni dako siya. Hinuon, dali niyang napagawas ang tanan niyang 33 ka mga estudyante. Busaway ni usa kanila ang naangol. Apan nalanay gayud ang usa sa mga lingkuranan nga tungod sa ceiling fan ug napahakan usab ang usa sa mga bag sa mga estudyante. Kay natabang dayo nila ni Teacher Nicolay ang kayo, wa na kini makamugna og mas dakong danyos. Gani sa estimate sa Lapu-Lapu City Fire District, anaalang sa 1,500 pesos ang danyo sa sunog. Kay ang ceiling fan raman ang gilamoy sa kayo ug napahakan lang ang kisami sa classroom. Ug aron pagsiguro sa kaluwas sa mga estudyante, gikanselar ang klase hangtod sa hapon sa tanang napo ka mga classroom sa kinder hangtod sa grade 3 nga nagsubay sa samang wiring sa grade 3 FL. Human nasubay sa electrician ang wiring sa tanang napo ka classrooms, giayom-ayom usab dayon ang nasunog nga parte sa classroom sa grade 3 FL. Ug kaganihang buntag, back to normal na ang klase sa Suntungan Elementary School. Karon god is opening block nya na atay mga gitawag ng mga diagnostic test. So we have instructed the teachers na kanang mo kuan na sila mo send lang sila sa GC or sa ilang mahimo na kanang there is still continuity of learning. Ang gubang ceiling fan ang gisusi karon sa mga fire investigators sa Lapu-Lapu City Fire District sa pagtino sa hinungdan sa sunog. Wala kay ba og giop na opa gito kay nganong ning siga man ang ceiling fan og naopa kay og i-off wala na siya kuryente kadto siya ma'am naka-on gito na may motor ang di ba ang ceiling fan mag-anam og init mo to siya mo create og kayo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisda.